Malipayon nga gidawat sa usa ka mangisda sa Island Garden City of Samal ang pagtukod sa Samal Island Davao City Connector Bridge. Kay matud niya, dakong tabang kini sa iyang pamilya ug mas mudaghan pa ang sisi nga ilang makuha gikan sa mga poste sa tulay kung kini matukod. Sumala ni Roy Lapot ang tulay kausara tukuron ug nasayod siya nga ang gobyerno dili motugot nga ang kontraktor magpataka og labay sa ilang hugaw ug mga construction material sa kadagatan. Samtang ang mga barko kuno nga moagi dunay lana nga mutagos samtang naglawig sa kadagatan nga mas dako og epekto sa kinayahan. Si Roy, 57 anyos, usa ka mangisda ug amahan sa tulo ka mga anak ug duna pa kini mga estudyante. Sumala sa grupo nga gustong isibog ang landing area sa tulay, madaot kuno ang kinayahan ug ang mga corals ug sa pagtukod sa tulay maapektuhan ang gagmayng mangingisda sama ni Roy. Naglawig kami sa kadagatan tunga-tunga sa Kaputian ug Talikod Strait. Sa dihang among nakita si Roy ug akong gipangutana. Unsa imong opinion anang paghimog tulay dinhi sa Samal? Okay tayo. Wala epekto na sa imong pagpangisda? Wala. Ngano man? Ay, kulay naman na siya. Niingon man sila nga makadaot daw kuno na sa kinayahan ug sa corals. Dili na tinuod. May matakaw na nga nagpirtiro man ang kulay, may managdagdagan. Matod ni Roy, sa iyang pagpanagat gamit ang iyang bangka, usahay duna siya'y makuhang isda o usahay wala. Og kamatuoran na kaniya nga dako ang gasto sa iyang pamilya sa pagtabok gikan sa isla paingon sa Davao ug pagbalik nila. Sa iyang panlantaw, mas dako ang benepisyo sa iyang pamilya sa tulay ug wala kini epekto sa ilang panginabuhian. Mas nalipay ka nga na tulay? Mas mapo, kulay-kulay. Ngano? Kalira, ang pagtabok sa Davao. Unya Hindi dili na mapit. kamo ingon nga pagsakay pa og piribok o sa lansa. Sumala ni Roy, ang katukuran sa tulay tabang sa iyang pamilya nga nag-ilaid sa tumang kalisod, labi na karon kay latasunon pa ang problema sa ekonomiya tungod sa duha ka tuig nga pandemya. Kung atong balikan, ang usa ka security guard mugasto og 43,200 per year. Sa kwan pa to ha? 60 pa to. Diya sa Bangayan na birds. 43,200 ang tuig. Ama ko naman sa ordinary lang malupyo sa Samal kanang 43,000 dako na nga tabang para nila. kung ang gwardiya nga dunay regular nga sweldo matag bulan, malipay sa pagtukod sa tulay, kay wala na siya gasto sa iyang pag-adto sa iyang trabahoan o sa iyang pagpauli sa iyang pamilya sa Samal. Unsa na lang kaha ang kalipay ni Roy nga walay klarong kita apan nagbayad sa lansaw sa ferry, paingon sa Davao ug sa pagpauli sa Samal. Among na-interview si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib kamahin sa mga proyekto na tumilabayng simana o gani nagpasalamat kini sa init nga pagdawat sa katawan sa proyekto. Kay naminaw di ay si Governor Hubahib sa tingog sa iyang katawhan. Kini maong tulay makahatag kini og dakong kayuhan o kasulbaran sa problema sa atong mga biyahidor o sa mga tao nga mutabok from Davao City to Island Garden City of Samal and from Island Garden City of Samal to Davao City. Labi na gyud sa mga trabahante. Wala kami sa posisyon nga husgahan ang mga negosyante nga gustong ibalhin ang landing area sa Samal Island tungod kay bisan ug dili madayon ang tulay, do naman sila'y kitaon ug do na sila'y pagkaon. Apan, mas angayang lantawon sa gobyerno ang punto de vista sa mga ordinaryong lungsuranon. Tungod kay wala sila oportunidad nga manag-iya og sakinan. Walay kwarta nga kanunay makuot sa ilang bulsa sa panahon sa ilang kalisod. Og sila ang nawong og tingog sa 70% nga residente nga nagpuyo sa kawadon og nanginabuhing limpyo og walay interes nga giprotektahan. Tungod kay ang ilang gusto manginabuhing malinawon, malipayon ug gawas sa kagubot sa kasaba sa kalibutan. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!